Uy, asa ka? Yes, okay. Oh, uy! Uy, sir! Ano na? Igagos, Kapitan! Oh, Kapitan Francis Hispanis! Tutoy! Dayan yun! Ay! Coco! Kumusta ka mo? Tingin mo? Okay ra. Oh, ana na! Ay, ana ra. Ana. Okay. Okay. Wanay handshake. Kiss day ka. Wana. Di mo gikaroy. Jika lagi may nangitag ka ng kapuyan, Kap, bubalhin mi kay Ngano? mahadlok mi sa mong kipuyan. Ngano mahadlok mo? Murag dunay ungo. Ha? Nahadlok ka mo nga murag dunay ungo. Dili ba ang ungo ko'y mahadlok ninyo? Medyan tayo man kakapoy. Bitaw, suot mo dre, ha? Pahimutang sa motor. May ikaw, Mikaw, eh. Kaya magandang tago sa itong mahimo ninyo tao. May ikaw, Oh, sige. siguro, Mikaw. Sige, pahimutang mo niya. Sige, Kap. Kay magandang tago dre sa itong mahimo. Kita na ako marang puspad mo. Pasing na pass mo. Ako man may pamaho og paniod to. Kaya bitaw kining magandang gulo sa itong mahimo. Biya lang sa kamo. Okay? Sige, Kap. Sige. Totoy. Totoy. Ikados ka bitaw. Dayon yun. Dayon yun. Koko. Koko. Mabot mo galit ha? Sige, Kap. Sige. Aris ako. Ilaronon ka ng kapitan nagnaw. Ato ng ilaron. Ito. Example sa ba? Kung saan naman ito napangilan? Siyempre na. Magpasakit-sakit ko. Ha? Magpasakit-sakit ko. Ikaw? Sige. Ikaw wala. Sabay lang mo. Yang mo. Pati. Sige. Ikaw wala. Oh. Igagaws kapitan. Dayon yun. Totoy. Dayon yun. Koko. Okay. Ano na tayo mga himong ginawa? Simple na kaya itong yandam. Ilaw tag bugas, subat ang ulo. Ano lang, Nay? Ano lang? Kita ko say, ako'y katabang ron ha? Kaning Kap. Kuan lagi, Kap. Na ako'y sakit. Masakiton ko. Ikaw nung nasakit ito? Tanaw na paghimsuma ka? O bitaw nga nalipay kami nga nakakita mi nimo. Hibaw man gyud ko nga kami na hibaw mi nga maayo kag kasing-kasing. Basig mo pawam kag kwarta diha gamay lang gud. Pila kataon na dong? Jismil. Coronavirus ka na dong. Ismil, ito na dong. Baka sa taong ka, pinari na itong honorarium. Tampo lang ta, pero okay ka. Gamawon sa kumutambal. Kala kung okay ka. Ha? Unsa man ay mo sakit? Kuan lagi Kap kanang di na ko maka-feel og lami. Inotin na tingali ka. Mubarog pa imidyas. Pakuin taon Kap eh. Basta nikaon ako ginamos, di na ko paratan. Oh. Kung mukaon ko cake, Oh. di na ko tamisan. Oh. Tanan na lang pagkaon mo wa nay lami. Mauba. Pura gadaot ang akong dila Kap. Okay. Kung ako'y painom nito, epektibo. Okay? Mau Epektibo. mau ba? Okay, pabuta ha? Maama ka na yung sakit. Nga di na ka lang. Okay? Unya, maayo siya na. Mo na ko niya. Special offer ni. Kung mamaayo ka, 500 na yung may hatag na ako. 500. 500. O dili ka mamaayo, ako'y mo hatag ni mo 1,000. Ha? Sigurado ka? O sige Kap, tambali ko. Incentive na. O sige Kap, Okay. tambali ko. Okay. Sige. Salamat Kap. Kuwasa ko sa tambal para mo ha? Sige, Kap. Basta special offer. 500 yung hatag ko mamaayo. 500. Dili ka mamaayo, ako'y mo hatag ni mo 1,000. Okay. Okay kayo. Sige. Salamat kay Kap. Papot ako. Sige Kap. Okay. Dahil naman tambal, Kap. Oo. Kini. Palinti ko yung sininaha kay una. O lagi. Dili siya makaayo na ako. Tungod makoy sakit. Sigurado gyud nga maka 1,000 ta. Pogo! Nalulunod yung kapitana. Okay.
Gianda pa ko na. Sorry, lalangan ng kamay, ha? Okay na ka. Sa ano ka katong imong sakit, dili na kalamian. Di na ko makapil og lami kap. Okay. Basta, mamayo ka, 500 lang. 500. Dili ka mamayo, ako yung mata di ba 1,000. Kini. Oh, kap. Okay lang. Inayas pag ha? Paayo na ko ani kap. Try lang. Basta di na kalamian. Di na mo batig lamig ang imong dila. Okay. Ayos yan eh. Sure. Huwag siya pahin. Sorry kayo. Gasolina naman ni Kap. Naayo ka na. Nayon. Ano na ayo man ko kap? Dili ba matod nimo, dili na kalamian? Di na mo batig lami ang imong dila. Pero sa dihang gipainom ti ka sa akong tambal. Ni bati ka, kahang kay gasolina na kung di painom nimo. Sa ato pa, ni bati naglamit ang imong dila. Naayo ka na do. Asa ang 500? 500, oy, asa na? Kapidor. Ayaw na ka, Lord. Hindi na. Ayaw na tuod ko. Patay mahimo. Dahil ba ko lang yung kwarta, Kap? Ayaw ko na ang kwarta. Ang importante, ang imong maayong panglawas. Naayon magkasinsa. Naayon ako. Okay. Ha? Basta naayon ako. Ayaw na ka, Okay. Lord. Ako sa tanaw nito, naluto na ba nga itong giandang para nito? Ha? Sige, Okay, Kap. Sige. Sige. Okay. Ako sa iso sa alkansiya, ang 500. Huh? Ha? Wala na minunta. Shoot ang ekansiya. Ay kabalaka, makabawi ka. Ha? Mabahos ta. Ha? Sa akong sakit mo. Na ako'y naunaw na ang nalaking sakit. Ha? Isa na sakita. Ako'y bahala. Ang tubuwi na. Ay, aw. Oh, Dagan. Totoy. Pioneer, Kukuk. Okay lang yung mag-ibati dong. Happy na maluto. Okay? Kap, kining Kap. Napalagi ko dahil sakit, Kap. Uy, naala sa kailangan sakit. Oo. Komplikado rin ang imong ibati. Kanina, hindi na kalamian. Sa kailangan sakit mo ron? Kanang palintano na lagi ko, Kap. Malimtanon. Uy, kabatanon pa nimo. Alzheimer ka na. O lagi, Kap. Kay kana laging musakak ko sa hagdan, Kap. Muhunong ko sa tunga. Kay malimot man ko asa ko paingon sa taas mo sa ubos. Simple. Kaya na ito ng tambalan ang imong pagkamalimtanon. Pero timani, kung mamayo ka, 500. 500 na siya. 500 kung mamayo ka. O kung dili ka mamayo, ako may mudunon ni mo 1,000. Kanina. Okay, tambahin ko, Kap. Okay. Simple. Sige na. Okay. Niyan, tambal. Uy. Mamaayo ka. Oh, ayaw, anak, Kap. Gasolina na. Gasolina na na. Ilan. Naayo na ka daw, killer. Ha? Nahinumdum ka nga gasolina nga kung ipainom nimo, may balik ang imong panungdoman. 500. Tantani. Asa na oy? 500 be. Ha? Namatay kinhintos diha. Ambi. Kapuya. Naayo Sige na. naman. Naayo naman ko. Yata gayon. Nayo. Ano mo gibutang hinon diha? Ihatag. Okay, salamat. Okay, ako na to. Okay, happy to maluto ang sinumpa. Ha? Okay. Bo, sige, Kap. Isold sa na sa alkansiya, Kap. Okay, sige. Sige, Kap. Okay. 500 isod para ko sa alkansiya. Ah, sige, Kap. Bye-bye, 500. Toy. Sa ba dato? Ilan na santa. Toy. Mangulit na siguro to eh. Mangulit. Pamo diha. Kinahanglang mabawi ito na itong sa kalibo. O sa niya ito yabang niya. Last 500 dali. Ako'y bahala. Sige, Sige, man lang, bahala. Kap. Basta. Kailangan makabawas ta. Dong, okay. Ay. Luto na sinumpa dong. Ay. Ada ini yor. Naon ta ito? Mais. Ya, sinumpa lang ko. Buwan. Kumusta na ka dong? Kap, Oh, naon sa ba ka? napalagi ko lang yung gibati, Kap. Ambot, makaayo. Nasaan? Makaayo ka bakain eh. Sa may gibati mo? Di naman ko kaklaro, Kap. Kadagang ko taon na yung sakit doon. Primero,
di lamian. Sunod, malimtanon, karon hanap ang imong pananaw. O lagi ka, pagpaingon ganin ako diri, magunit-gunit talaga ko sa mga paril. Hindi na ako kaklaro sa daan ka. Makaayo ka, hindi ka? Hanap ang imong pananaw. Taas ni kag sugar. Surrender na ko na dong. Kinahalan juga, murag katarak tingali na, nagkinahanglan yung kag doktor. Surrender na ko na dong. Dili na nakaya na ko. 1,000! 1,000! 1,000! Ito na ang mahatag di ko ninyo kay mama Pilde. Pisaya ari ay. Ay man termi nga, maay pagkaayot ah. Oo. 1,000. 1,000! Okay. Dini. Ato ba hanap lang gyud mo pananaw. Anak ka kayo ka saon, pildi man di makakayo. Jarang mo sa kalibo dong. Ayaw anak ka, 20 man ka. Tayo na kasi mga sakit. Ha? Nawag ka ang kahanap sa iyong pananaw. Nakaklaro ka nga 20 pesos rin akong gihatag. Uy! Pagkakito. Ayaw mo sa mga. Nabuta na lang taka. Asa na 500? 500. Yatag, naman ito kinitos niya. Yatag. Urot na, nahurot na. Yatag, lakaw tag. Salamat. Ano naman daan ni? Okay dong, ako magsugad ako sa inyong pagkaon, ha? Mangaon ta. Salamat, 1,500 na para sa alkansiya. Okay? Arita susunod, ha? Okay. Pili mo sapatos. Mani ako ipaimangno kaninyo. Ibaw ko, nagplano mo na ako. Ngayon kong ilaron. Wa may bawo nga nakadungog ko sa inyong gipanagsultihan. Nagpaminaw ko inyong gisabutan nga ilaron ko. Ayan lingkod. Now, paminaw. Mga ni pagtulunan nga angin yung itanom sa inyong kaisipan. Kung nung sa may dili nyo gusto buhaton sa bantaw niya kaninyo, ayaw ka na buhata kaninyo. Kaya bago mo kung mangilan mo, ibaslan ka. Karayan mo kabaraka. Ako itong iuli ninyo. Ha? Ako itong iuli ninyo. Iuli. Iuli na ako itong ninyo. Pagbat mo lang. Mao ito'y angay niyong bantayan nga. Ayaw mo pag-una-una, plano daw sa dos. Ay, iuli. Iuli man. Bago ko mag-ingon ng mga una. Gibutangan lang ako daan. Pray before meal. Mag-ampo ta, pasalamat ta ni Lord nga maay taglawas o niya doon ay pagtrasya nga atong pag-asawaan ka. Salamat kay giuli. Atong iyampo, labi na ito makaigsunan nga was tayo kuha sa pagkaon ka. Labi na ito makaigsunan nga nasakit ang taon o ang makaigsunan na ito nga na-infected meaning COVID-19. Iampo na ito ang ilang kalawasan. Okay, magampo ta. Ngalan sa manong sana kung sa Espiritu Santo. Amen, Lord. Amoy palangat kanimo ang pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi o sa grasya nga mong pag-asawaan karon. Hinautod the Lord na kining pagkaon nga mong pag-asawaan karon maghatag kini kusog sa mong lawas. Amo sa ipangalinga kanimo, Lord. Na unta amo pa na makaigsunan nga matiktima in taon sa katalagman ano na sa pagkaon ini gayuna o ingon man kining COVID-19 mahunong na unta kini with your intervention, Mama Mary. Kining tanan Lord ang ipangalinga kanimo piragi si mong anak si Jesucristo. Nagapuyo nagahari upan kanimo upan sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ngalan sa manong sa Amen. No. Ay, uli. Ay mga kakidord, kumusta? Kumusta ka ninyong tanan? Tagdan kayong salamat sa inyong pagsuporta karang tanan. Mga kakidord. No, say my name nila ni Manny Alberio Jr. Shoutout may sa nagtanaw o paginaw ninyo sa YouTube o radyo. Dugay na kayo ming listeners o karon namay unga na yun sa YouTube. No? Nakita na yun sa YouTube. Thank you kayo. Inga mo sab nila ni Ferby Carpo. Bus Oji, mga kakidord. Apil ming iking, inik uli, unya, dira. God bless. Ninyong mga idol. Dingaw kay ko ninyong tanan sa inyong video. Thank you, thank you. Inga mo sab ni Ryan Asinas, no? Great lang nako diha sa Dimyaw, Bohol. Thanks, mga idol. Inga mo sab ni Binji
Buntulan. Shout out sa family Dapawan sa barangay Dalag, Manilog, Davao City o sa tanan nga tao nga always naminaw sa RMN. Ewan mo sa nila ni Jason Binhamin Soria. Shout out sa akong mga higala nga si Ariel, ni Mar Bais, John Mark Gilbuela, Marilo Rapis, ingon usab ni Novia Espinosa, Marilyn Bacoy, o sa kong asawa nga si Jessica Sakarkar. No? Ang usab ni Juan Tobio. Shout out sa kong Mama Francisca Tobio, na nagkaroon sa mayong tubig Dawin, ingon usab sa tanan nga Tobio family. Ready to mingle. Ay, na mi kanunay support sa mga videos ninyo mga kakidor. Gikan sa Qatar, no? Onya ni Wendell Monilaw. Wendell Monilar, no? Shout out ko sa akong family sa Camotes Island. Monilar family sa akong kauban diri nga driver sa Cebu. Sa Team Pailob o sa Night Owls. Yan mo sab ni Binini o Nini. Ay, nakontan ko kumasayip sa dito. Hi, Kuya Rans. Makalingaw nga drama. Salamat. Gikan sa Taiwan. Yung nanin mga langga, mga kakidort, no? Ang among videos nabot na sa laing nasod. Tagan kayong salamat sa atong mga subscriber, no? Yung usap, no? Sa nila ni Romil Rio. Ni Migo Cesar. Ayan kabaong diya sa Davao City. Migo Cesar. Salamat, no? Sa pag-support. Ni Regional, ni Gaspi. Uy, sa gwapa na kong amiga, Jen Libre. Hi. Og ni Melissa Sali. Ingon masab ni Cindy Dopsy. Og ni Ma'am Nancy Sarabusing. Owner sa Clouds and X-Sky Beach Resorts. Dito sa Tanawan, Oslob, Cebu. Okay mga kakidor, thank you very much. Salamat sa inyong pagsuporta kanamo. Continue to support us. We love you. Bye-bye.